Gikumpirmar sa Cebu Police Provincial Office kung CPPO nga nakadawat sila og kasayuran mahitungod sa hulga sa kinabuhi ni Gobernadora Pamela Baricuatro. Tungod niini, gipahugtan pa ang seguridad sa gobernadora apil ang pamilya niini. Gani nihatag og augmentation ang CPPO sa iyang security detail. Nakig-alayo na usab ang kapulisan sa ubang ahensya aron masiguro ang kaluwasan sa gobernadora. Diin giseryoso nila ang hulga sa kinabuhi niini. Una nang gibutyag ni Governor Pamela ang nadawat niya nga pagpanghulga apan matud pa wala siya mahadlok ug mupadayon sa iyang pagserbisyo sa katawhan. With this information, a threat to the life of a sitting governor, we ask clearance from our regional director, Police Brigadier General Enrico Maranan, for an augmentation. So there's already an augmentation as part of our enhancement of the security of the governor. We also conducted our security survey inspection to the Capitol.